So, lari may pangutana sir kanang akong pangutana diha sa Biblia sa Malakias 2:7 katong danan sa mga pari ang pagsangyaw. Og atong ilahos diha sa Malakias 2:8 ang mga pari mibiya sa kamatuoran. So akong pangutana diha sa pari bagihapon ta magpakisayon. Salamat sa nindot kayong pangutana. Actually, tinuod magyod nga diya sa Malakias 2:8, naging magyod nga bibiya sila sa kamatuoran. Pero ang simbahan kay Church of Distinction man, kay bawat ang distinguish kinsa man yung mga pari ang nagisgutan. Kaya ang una-una arabas mga bautisante, pag magisgot og pari, automatic paring Katoliko. So kini nga time wala in pari ni nga mga Hudiyo sa laray ni Leve. Pero bisan pa man tungod kay kining mga paria nagprefigure man ni sa umaabot nga mga pari. Kining mao mga pari nga mibiya sa kamatuoran, sumala sa Malakias 3:3 kung imura ipadayon ingon dinhi, muanhi siya sa paghukom sama sa tigputli sa plata. Hiluan niya ang mga pari sama sa pagputli sa plata ug bulawan aron maghalag sila sa Ginoo ug husto nga matang sa mga halad. Sa ito ba, gihiluan. Ang problema sa mga pastor, niputol sila dito sa 2:8, wa sila mulahos sa yun gitawag na tog 3:3. Nya karon adto pa bagyapon ta magpakisayod o kinsa mo bay ato ang kadangpan kung magisgot ta sa simbahan. Of course, sa episode 3:10 na yung mandiha nga adto sa simbahan ang mga tao kay dito ang Dios mupadayag sa iya nga kaalam. Efeso 3:10. Na karon kinsa man ning nangalagad simbahan? Of course, mga pari. Pinadayag 5:10, gihimo mo silang gingharian sa mga pari. Si San Pablo, Roma 15:16, nag-alagad siya ingon nga pari. Pero unsa man nga pagkapari mo na nga adunay pag-usab sa laray. Kaya di man hingpit ang laray ni Leve. Mo na sa Hebrewanon City 11:12, ingon nga giilisan ang balaod, ilisan usab ang pagkapari. Nya unsa man pagkapari Hebrewanon 5:10, si Kristo pangulong pari sa laray ni Melchizedek. Nya pari ni hangtod sa hangtudan mo na nga sa gihapon, mayroon nga pari gihapon ang mag-alagad. Mas umingon sila nga Episo 4:11, wa man nagigisgutan diha ang mga pari. Magasa man, magtutudlo, pastor, propeta, kana mga gasa na offices na. Ang usa ka pari, timan na to, pastor siya. Kay ang tanan nga pari, pastor, pero dili tanang pastor, pari. Kaya ang pastor meaning pagka magbalantay sa karnero man, si Kristo ningon siya ni Pedro, San Juan 21:15 nga 2:17, ati man na ang akong mga karnero. Sa ato pa, tinaw, na mismo si San Pedro ni angko man siya nga pari siya. 1 Pedro 2:9, gihimo kitang nasod, bala ang nasod sa mga pari. So sa ito pari, gyapon siya. Nya pinadayag uno usay si San Juan nga nagsuwat sa pinadayag di angkon usab siya nga pari. Kung masaw na sinog malipat ba? Pinadayag 1 versikulo 6. Ngayon din Pinadayag 1:6. Gihimo kita niyang usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Si San Juan mismo nagingon gihimo kitang gingharian. San Pedro, 1 Pedro 2 arita sa 9. Apan kamo mga piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod, gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kayag. So mga pre, yagi po kangitngit pero gitawag diha sa kayag. Salamat.